usa o hinumduman nato kanunay ang mga gipangulong ni San Pablo. Ang gugma mapainugon, maluluyon, dili masinahon. Ang gugma dili mapahitason o karbuso. Ang gugma dili walay batasan, dili mangita sa kaugalingong interes. Ang gugma dili masuko o mapasaylo sa kasino. Ang gugma dili mahigumon sa daotang gibuhat, apan malipay sa kamatuoran. Ang gugma nagpasaylo sa tanan, nagtuos sa tanan, naglaom sa tanan, o nag-antos sa tanan. Among amahan, ang imong ngalan gugma. Gitugot mo nga ang among mga